sus. Ay, sus. Nen. Pangkajay. Libot ka, libot. Hana, go at ka. Jay. Very good na. Ay, sus. Oh, dapat patalikod na. Katayan. Handita. Magkatoy. Ito banda ah. Naka na. Ito mama. Come. Naan. Come na, come. Mia na. Mia na. Come to mama, come. Oy. Na-stuck ka tad. Kanan ah. Na may tulak. Ay, sus. Kanan. Come, mama, come. Uy, ay, sus. Pakai nga to. Ito yun. Purple? Ang dami ni Enroar? Kajay. Wak. Nalaw. Yeah, iglaw. So, ano makaturog ka rin tadi? Makikigtot. Igid yan sa naman nga mahamod niya kasang highway. Barangay road lang mat. Yan nga kasta kapas pa sa labas. Mia na. Ay, sus. Kumagat. Kagat na ti mama nga. Derte. Wak kata handa kakagat di lamok. Wak kata handa kakagat di lamok. Nyata nga danong yun nakagapo pala dyan. Hinta ka? Apa yung nagadayan? Ay. Tumatol man tada kastaran. Nang agbay-bayad kayo siguro. Sino ito giturturong? Kuna no ada tip bayad. Iwan nga kung ano ada kasi nga bayad yun, bayad 20.
Ay. Nanay, nanay. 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 No. Ito ka. Pagkagat na ti mama na nga. Ni. Jika. Go there. Walk ka. Kawan walker mo dyan. Adayo ka na. Sabli ka tayo manan. Idiretso na. Ano ba? Ano ba bang ko? No, ijay na regalan. Sabli ka to eh. Taros mo. Sige. Sabay. Gaw. Ato na di mula man tikananan. Sabli ka to yan ha. Parcel. Ijidaya. Un. Gi abay store dante. Pia adi te mo dagay tao to yung no iji nga kwa so yung pra dagdamag di mamo. Oh, karuba min to may gayam kandik nga mo. Karuba lang kayo dyan nga to. Hanya nga naturog. Nga naturog. Nga naturog. Kam. Saya nastakatan. Sige, filit mo. Sige. Oo. Baka pa ni Jay ko. Kalsada. Baka pa ni Kalsada ah. Bagbagakot. Awan ka din. Yan. Hey, come. Come. Ini yang subliman din. Badbadak am sa kamon. Makat di shoes mo nakasasaam. Gang. Ay sus. Tumaray kita pa kasi jay. Jay. Taray ka jay. Ya, tikla, matuturo ka man ito na. Nandama ka nga maturo. Katurog na sa? Oo, matuturo mo, nagdaman. Baka medyo naririray ito ramdaman nga nakaturog. Baliktad mo ito na nga naturog. Kasi kat medyo naririray nga mahal tumaturog. Oo. Ndak magawat. Baka nakawin ni Papam dyan. Gala sa isan? 517? Sige. Sabagay akong pa yung nakal jobi.
Mhm. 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 Wa. Wa. Ah. Mia na ah. Mia na ah. Ay sus. Ah. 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 Ay sus. Mhm. Papanam ko mata. Kamakasangat ta, da batu-batu ta. Taulo, basilan. Kalbo. Kalbo. Kalbo Emiliano, kalbo. Mia na. Ba. Ay sus. Kam dito ay kam. Kam. Subli ka tayo na. Aha, aha. Uy sus. Nga day. Dagbabike. Dagbabike. Mhm. Makan, makan, makan. Katoy. Diretsuon na. Diretsuon na jiro. Tay. Naglaingan. Wing, wing, wing. Gini, wing, wing, wing. Wah. Dong, katuapak man dyan. Nya, lo. Saan matatanak ka sa? Ba. Ah, dua-dua ngipin na. Seripun na. Uy. Makayatun. Ah. Madadak santang ka pabagkatan. Oo. Han kapan yan ti pusa? Kerambutan dah kan ni Ming nih. Katain, sudah katain. Di boy, kita ambil bagas.
Hola. Miana. Miana. Miana put-put. Miana put-put. Ay, sus. Nadam. Miana put-put. Teka lang. Wala, na-stuck ka tan eh. Natungkalan siya may sa pilid mo. Hala ka. Kagat ka ti lamok ditan. Le. Ganyan kita. Mia. Wah. Kanan. Kaya naman. Kan. Nagbayag da titam nga ako sawang at dadapilay ka rin. Ito sa bonita. Ito bukin mo rin. Mating dito na. Ba. May pa naman ito yung charger ko. Ate, ijibag mo adi. Nang nga banda dyan pag. Diyan lang adi kadakalan na ipag ko na. Kaya pero kanti charger ko na yung green. Ay, green. Oh. Ay, harap dito. May ka na kay gugu. Diyan may isang. Tagibilad dati bata. Ayaw muna na. Paspas niya. Ayaw muna ka na. Subli ka tayo, subli. Duwa to na rin ka. Ipilit na. Tuk-tuk mo lang. Mga banda. Mahal ka. Oh. Kasi ko may bag na. Cool. Ang guyok ni purple. Ang guyok. Pinakuyok ni Kwaro. Ala, puta. Ito, darat lang mo. Yung ano ko pa talaga ah. Sikaw mo niya yun ako. Puso sa mata na pag ko. Bandang. Pisil-pisil lang na yago na nga. Baka may pagpasok ko. Yung boy go ato na yung sabong. Naregala ko ang tido nga ba't ito yung ano. Baka isa mo na naputol. Babat na hanin. Nalamin ka no ngamin mo ni mamat. In kayo gugun. Babaset as in. 1. Dua. Nice win. Hindi tama tabusan. O, tayo pa.
Nay, natapusan. Hoy. Hoy. Kanino to? Kanino to? Baliktad mo dahil tabado niya bit. Ne, kasi di pusa. Di pusa, napandiyan di sirok. Purple! Hindi, buy-buya do dyan. Lorin. Lorin. Kagatang pantiliner pa. Gana? Smell it. Bango. Amoy champion. May champion. Ang tagas pa. Oo, kikya mo nga nadardara. Haan. Delta. Oh, managipapan ka. Mia, sabla ka ten. Baka nakagat ka lamoktan. Hindi ka agkut-kulitan. Mia na. Ulang ko dito. Hoy, si ka nga pusa. Karamutam na dyan ako ta kita. Baba na. Sip nga tan. Ayaw ka pa dati. Ang nga nga. Matadaan ka na. Ay, bilang ko doon. Taganurin na muna. Nilitat ta 29 niya. October 29. 5:30 p.m. Kaya ay mo ni Ate Jenny.